galot apan ng limbaso. Kuwa mahot di kusog, tunok ug bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaing nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapos. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato kadaugan, kalampusan. Tinang Dios nga maoy naghatag kanato kaluwasan, padayon siya nga nagatiman ug nagamuma sa matag usa. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa iyang pagkamayo sa atong kinabuhi. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa iyang pagkamatinud-anon, sa mga pulong, sa iyang mga saad nga atong nakatunan ug sa iyang pagpahinumdum kanunay sa iyang mga pamaagi. Sa ato karon nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa tumboy nga Dios. Gidasig ko ikaw sa paglitog ug pagpasalamat sa Ginoo. Dili lisod ang paglitog pagpasalamat, importante kinasing-kasing moingutang thank you Lord sa kadaugan o kalampusan o labaw sa tanan sa panalangin nga gihatag niya kanato. Pagampo ta. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nag-uban kanamo ug sa imong mga katawhan. Di na nalipod o nagbantay sa matagusa. Padayon usab kang nagpadala sa imong gamahanang mga anghel. Din magbantay o nagatiman sa imong mga katawhan aron layo sa mga katalagman kadautan. Nagmalampuson kami tungod sa imong pag-atiman kanamo. Nagmadaogon kami tungod sa imong tabang, sa imong giya, sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga imo kaming gipasinati sa imong panalangin. Ug wala gid kami mapakyas sa among pag-alagad kanimo tungod sa imong pag-uban kanamo. Dawata o Dios ang among pagpasalamat karon. Dawata o Dios ang among pagdaig sa pagpasidungog sa imong ngalan. Walay sama ka nga Dios nga mo'y nag-atiman kanamo. Walay sama ka nga Dios nga matinud-anon nga nag-uban kanamo nining adlaw. Salamat o Dios nga imo na usab kaming panalanginan bisan pa sa among panag-uban inyong programa. Imo na usab kaming ubanan, imo na usab kaming tudloan, imo na usab kaming giyahan, ug imo na usab kaming lig-unon aron kami magpadayon sa pagpangalagad kanimo nga mahimong takos angayan sa tanang panahon sa pagdawat sa imong mga pulong. We declare o God blessing sa matag usa, ilabi na sa tanan namong mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay ug nagmatinud-anon sa imong mga pulong. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag panalangin kanila. Dalaygon ka nga Dios nga nagtagbo sa tanan nga ilang gikinahanglan. Imo silang giprovidean sa unsa may ilang gikinahanglan. Busa salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo kalampusan na pud sa among panag-uban. We declare blessing sa tanang espiritu sa kinabuhi sa matag usa. In Jesus name. In Jesus name. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw.
Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa. Pinaagi sa ato ang FM Station 101.3. Maayong gabi kaninyong tanan. Ako nagtuo nga nakapaniapo ng uban. Ang uban nagluto-luto pa. Ang uban nagpahilona pagyod no sa mga kahayupan. Ug ang uban pod na mura og maupagay pagkaon. Sige, enjoy sa inyo nga gibuhat, enjoy sa inyong pagpanihapon, importante malipayon. May saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanatog mensahe sa ato nga panag-uban, ang ato rong hisgutan mga igsoon human sa paghatag og panahon sa mga mensahe gikan sa ato ang mga kaigsunan gikan ninyo. Ato ang hisgutan karon og patalinghogan katunan ang mga pamaagi kung unsay angay natong buhaton sa panahon nga kita gisamok, kita gisulayan, kita lisod-lisod nga nahimong instrumento ato mahigala kaila mga bisan gani lisod pod kon ang pamilya mahimong instrumento sa atong pagpangalagad nga kita sulayan no og lisod pod kayo timbang-timbangon kon ang atong isig ka magtotoo maoy mahimong instrumento aron ta sulayon. So unsa may mga gikinahanglan nato nga buhaton aron magpabilin ta diha sa panalangin sa Dios. Mao gyud ay pinaka-importante mga kaigsonan nga makapabilin ta diha sa pagpangalagad sa Dios nga naa sa panalangin sa Ginoo. Mao nay ato rong hisgutan kung unsay angay nato nga buhaton ug unsay angay nato nga batasanon ikinaiya nga batasan sa panahon nga naay mga pagsulay, naay mga panahon nga gisamo ka. No? Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pag-atiman o pag-amuma ilabi na gyud sa ato karon nga panag-uban ini mong programa. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan nato mga kigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Tubod, Sitio Malagyang ug proper Sardinia ug ato mga kigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Ampak, Sitio Linao ug diri sa Sitio Kalugtugan sa mga Dinoyo family, De Villeres family, mga Kinkinita family ug Tamayo family. Maayong gabi, mayong pakiguban. Dalaygon ng Dios magpanalangin ilabi na sa ato mga kigsunan diha sa Sitio Pantag. Maayong gabi, mayong pagpaminaw. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan sa atong nga panag-uban. Atong taganog pagtagad ang mga mensahe nga misud na sa atong nga programa, ato ni taganog pagtagad mga request awit magalangit o kaha mga pangutana ato ning taganog pagtagad diri sa atong panag-uban. Mayong gabi ni Nars Buyan. Mayong gabi mo diha Sister Nars. Kumusta diha kasi siya sa Bohol? Sarli Naro Tumaudos, mayong gabi Pastor. Og sa tanan, God is good all the time. Iman, no? Si Mary Jen Tandaan. Mayong gabi usab si Pastor Gregorio Caring. Mayong gabi si Ariel Onding Alyanik. Mayong gabi mo diha Ariel Unding Alyanik. Sa mga kananukad karon bro Unding si Cristel Ray Lumantas Tordelio, maayong gabi og maayo pagiguban ni Kalma lang ta parte nindutan no kalma ra gyud no unsa may mga gikinahanglan aron magpabiling kalmado. Ato po nang lakbitan sa ato nga panag-uban kay sayon kaayo nga litokon pero kang lisurang buhaton. Si Amy de la Piña, maayong gabi Pastor, watching from Cagay Uno, Barangay Langop, Escalante City. Nanuka diha sa Negros Occidental. Maayong gabi ni Gigi Mes, si Annalyn Tundag. Maayong gabi Pastor, thank you Lord sa lain nga sang pulong sa Ginoo. Pray for me Pastor sa akong kaayuhan Pastor. Listening from Vicente Husoto.
Kumusta man ang imuhang sitwasyon diha, Sister Annalyn? Si Sister Gingging Simpron, maayong gabi. Si Merlin Garganera, maayong gabi. Pastor Dalaygon kanunay ang atong buhi nga Dios. Si Philly Impis, maayong gabi. Pastor Gideon, maayong gabi ninyong tanan. Si Janer Tapia Basalo Binites, maayong gabi. Nimo Pastor watching you from Lahog IT Park. Ang IT Park mga kaigsonan murag walay gabi, labi na tong wala pay pandemic. Grabe ka daghan ra gyapon ng tao. Ang adlaw ang gabi murag adlaw ra gyapon. Ang Dios magpanalangin kaninyo Janer Tapia sa imuhang pagstay diha sa IT Park. Ubanan og giyahan kas Ginoo. Si Dave March Talangin, maayong gabi. Si Darwin Bayawan, maayong gabi. Pastor, request ko kanta Labod. Salamat gikan diri sa Jinsan City. Mayang gabi sa ato mga kaigsunan diha sa Jinsan. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Ato taganog pagtagad ang gi-request atong igsuon nga nanuka diha sa Jinsan, awit makalangit Labod. Mayong gabi Pastor o kay Pastor Russell og sa duha nimo ka anak si David og Bibi Asap. Kumusta na mo diha Pastor? Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ninyo diha Pastor. Pwede request awit makalangit Pastor Lahutay. Salamat and God bless. Gikan ni Sister Gingging Simpron nanuka diha sa Panabo. Kumusta mo diha Sister Gingging? Brother Dante de la Torre, maayong gabi. Maayong gabi ninyo diha bro. Si Augwes mao ba naon ba pagbasa? Tudluir ko kun sa paglitok. Si Pardes Ilasi murag lisod man. Si Ili Mama Calibrero, maayong gabi Pastor. God bless Jude sa imo nga programa watching from Aurora, Sambusor. Wow. Si Mildred, maayong gabi Pastor. Please greet ko ako ang papa sa iyahang ika 50 years dinhi sa kalibutan. Papa Roger Sumukla, happy birthday. Ang Ginoo maglipay kanimo. Ang Ginoo maglipay nimo pang matod pa ni Mildred. Ubanan po ka sa Ginoo og tagaan kag kusog labos sa tanan maayong panglawas. Kalipay galinaw importante imong maangkon. Niining tuig nga gidugang sa Dios imong kinabuhi ikaw malipayon, no? Si Alan Torres Obin, maayong gabi Pastor Gideon. Watching here from Daan Bantayan, Cebu. Usa ko nga nagsunod sa imuhang mga live Pastor. Gi-download gani na nako imong mga video nga magwali ka. Salamat kaayo Alan Torres Obin. Ang Dios magpanalangin kanimo og lig-unon ka kanunay sa imong pag-alagad kaniya. Romano Elmer, maayong gabi Pastor. Shout out diri sa Catalonan, Grande Davao City, Sitio Guadalupe. Pastor, nag-means me karon diri sa Pastor. Okay, salamat kaayo. Kaumusta ko sa Means Ministry diha sa Davao City. Mayong gabi ni Merlin Garganera. Salamat kaayo sa imong pag-share. Si Janlol L. Andrino, mayong gabi Pastor watching from Bugos, Cebu. Bugos City, Cebu. Sa north no, sa Cebu. Mayong gabi Janlo. Si Nars Boyan, salamat kaayo sa imong pag-share. Si Bilin Largo, Pastor, maayong gabi. God bless Pastor, paampo ko. Unsa may imong paampo Bilin. Si Ninita Pahang BE Pastor. Salamat sa Ginoo, love you all from Surigao City. Sige, salamat kaayo. Maayong gabi ni Tingog Kahayag. Maayong gabi Pastor, pwede maka-request og kanta makalangit title Gipili Mo Ako. Daghang salamat. Walay sapayan, ang Dios magpanalangin. Mayong gabi ingon si Kalma lang ta.
request, Pastor, awit makalangit. Hoy, Kristohanon ka na. Nindot sad no? Hoy, Kristohanon ka na. Pagsimba mo, taro nga. Si Marites Sinon, maayong gabi, Pastor Gideon. Pastor, kining bana nako, makigistorya lang gani ko. Sige man og singka, Pastor, giampo baya nako siya. Giapil nako kanunay sa ako pagampo. Pero ambot, Pastor Gideon, nganong ingon ana siya. Gusto kong kanunay, gusto ko nga magsinabtanay mi. Pero walay nahitabo, Pastor. Kanunay na kong gikuyog sa Bulacau pagsimba. Matulog lang man. Moingon gyud si Pastor Ruben, ayaw mo tulog sayo pa. Ayaw mo tulog kay sayo pa. Mo ana taw na ilang pastor nga, oy, ayaw mo tulog kay sayo pa. Pastor, tambagi ko. Sige lag natulog unya, sige og singka. Salamat, Pastor, sa pagpasa. Lisod kaayong timbang-timbangon, dumalahon kung naatay partner sa kinabuhi nga dili nato gyud kana bitaw nga ma-adjust. Kung dili nato ma-adjust siya, kay di magita ka-adjust pod kung wala ang tabang sa Dios, kita nalay mo adjust. So kung dili gyud niya makaya nga, kung dili gyud niya kayang adjuston og di gyud ta ka-adjust niya, kita nalay mag-adjust. Inana lang, no? Kung sigigsing ka, dawata nga maurag yun na iyahang tingog. Dawata nga maurag yun na iyaha para makalma ka, para makakuan ka kanang kana bitaw nga dili ka mabugatan. Kay kung dili nimo dawaton kung unsa siya, mabugatan ka. Bisan gani sa imuhang pagkatulog, maglisod ka og pagpahulay. Ang imuhang kalag, ang imong pagbati dili mahimutang. Pero kung mudawat gyud ka nga maog gyud na siya, importante ning kuyog siya. Kunya natulog diha sa simbahan. Importante siguruha ang imuhang pagampo, ang imong pakigstorya sa Dios, ug dad-a siya kanunay uban ang pagpasalamat. Dad-a kanunay siya uban sa pagdawat. Dawatan lang gyud siya nga inana siya. O niya ayaw kalimot nga ang Dios nga tong gialagaran dili gyud malimot sa atong mga hangyo. Manang laumi nga moabot ang panahon ang imong gihangyo ihang ihatag. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo, Sister Marites Sinon. Si Marcos Monticelio, maayong gabi pod. God bless kanunay pa sa tibok nimong kinabuhi. Si Brother Roel Sanipa, maayong gabi diha, Pastor. Maayong gabi ninyo diha, Brother Roel. Ang Dios magpanalangin. Awit makalangit lahutay. Request ni Sir Gingging dire sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi ni Josepino Paran. Pastor Carmen Mahilo is watching right now. Si Julie Lito Golo, mayong gabi kanatong tanan, watching from Hinunangan, Southern Leyte. Si Imans Koisyo, mayong gabi, Pastor. Nagapamati kami diri sang imo nga program ang Pulong Mo Kinabuhi Ko diri sa Candoni, Negros Occidental. God bless sa tanan. Sige, salamat guys nyo nga pakiguban. Ang Dios magpanalangin. Doon naman utla na usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Mayong gabi ni Mary Jane Kalidgid Rivera. Mayong gabi, Pastor Lisa Kalidgid Alianik, maminaw na ta. Ay, kumusta mo diha, Sister Mary Jane Kalidgid? Si Lisa, ang Dios magpanalangin kaninyo diha sa inyong pagpuyuban sa imong pamilya bana og inyong mga silingag kaila diha sa pantan. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Maabot ba diha ang FM station, Sister Lisa? Sige. Josepino Paran, amin, maayong gabi, Pastor G. O sa tibok nimong pamilya sa tanang viewers, God bless, Pastor. God bless. Si Annalie Carinal Limpahan Saikon, good evening, Pastor. O sa tanang viewers and listeners, God bless, protection always with your whole family. Salamat kayo sa declaration and prayer. Maayong gabi ni Helen Arminto Bueno.
Magandang gabi sa tanan. Nagtanaw ko diri sa Parkotila, Kapan City, Nueva Ecija. Ato mga igsuon, this is the first time nga nakabasa taog Nueva Ecija. Salamat kaayo ni Hilin Amrinto Bueno. Karon pa po ko makabasa anig mga apelyido ha. Salamat kaayo Ma'am Hilin sa imo nga pagtumbaya. Ang Dios magpanalangin. I hope klaro ra gyud kaayo ang klaro ug masabtan ra gyud ninyo ang ato ang mga pinulungang Bisaya. Si Elena Villarin, maayong gabi pastor. What's saying here Abuyog Liti. Ganahan kong minaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Kaya ang pulong sa Dios makahatag ka nato kadaugan. Muhatod ka nato sa kinabuhing way katapusan. Diin muhatod ka nato sa saad sa Dios nga iya gaytang panalanginan. Si Bilin Largo, maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Mario Fuentes, maayong gabi, Pastor Tito Fuentes. Kumusta mo diha sa Cebu City? Ang Dios magpadayon sa pag-uban, pagpanalangin. Ayaw lang yun kalimti ang ako ang mga gipangtudlo kay katugikan sa Ginoo. Mao gyud pinaka-importante ang mga pulong nga atong nadunggan na katunan, atong tipigan og gikinabuhi samtang buhi patas kalibutan kay kini magdala kanato sa iyahang mga saad. Og dili gyud mapakyas ang tao basta magkinabuhi ra gyud sa pulong sa Ginoo. Og uban ang pagpaubos pag mapailubon. Ang taong mapaubsanon mapailubon kanunay nang maglikay sa kasamo. Kanunay nay maghilom-hilom, keep silent diha sa Ginoo, kanunay nagdaig. Mao gyud pinaka-importante. Si Bilin Largo request kog kanta pastor pagdaig nga tinud-anay. Sige. Ako raning andamon ang gipang-request ninyo diri nga mga awit makalangit. Ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya. Mayong gabi ni Kubi Jan Sarmona. Mayong gabi Pastor Dalaygon ang Dios, ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pwede request pa uswagon kato atong kanta no. Sige, ako ara nang kantahon kanang pauswagon. Si Mine Okay. Nindot sa to. Okay Mine. Gigi Means matud pa Pastor. Pwede pa request Pastor, ikaw ang bahandi. Daghang salamat. Si Mildred, maayong gabi og si Jennifer Cabasa Cabrera, maayong gabi si Janlo Andreno, maayong gabi Pastor Wansing from Bugo City, Cebu. Shout out sa ako ang papa ug mama Pastor nga naminaw. Maayong gabi ninyo diha. Musta mo diha papa ni Janlo ug mama ni Janlo. Si Augis Perdes Laschi, Pastor, pwede ko magpapara-request. Maayo balatian among pastor na si Pastor Nicolas Bizen. Iyahang spinal cord o sa iyahang hawag, sakit daw kaayo. Sige, ako ning isip ang imong pra-request. Ang Dios magahatag og kaayuhan sa alagad sa Ginoo. Awit makalangit, gipili mo ako. Diri lang sa tong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Okay rami diri Pastor, naadjud ko sa panabo karon. Pastor, mao okay kaayo ang signal, dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programang pulong mo kinabuhi ko. Gikan ni Sister Gingging Simprohan. Si Helen Armento Bueno, request ko po Pastor kanta awit sa gugma. Shout out Pastor Arcadio Bailosis, Lia T sa Kaparnio, Rochelle Alupit, musiko Nanilin Salcido Lanzarote, gikan ni Kubi Jan Sarmona. Mura og dubli no. Rochelle Unya Anilin
Sige. Si Carmen Mahilong Batigi matud pa maayong gabi pastor ug sa maayong gabi sa tanan nagmadaugon minaw na sadta sa pulong sa atong Ginoo. Ang Dios magpanalangin ka natong tanan. Amen, no? Ako kamong gidasig sa pag-share gyud sa atong nga programa ngadto sa inyong mga kaila o ka sa inyong Facebook live, Facebook account. No, ang ato ang live ang pulong mo kinabuhi ko para makadungog pod ang inyong mga kailagigala, mga friends sa inyong Facebook account. Shout out sa tanang mga anak sa Ginoo watching from Dubai. Dili gyud nako mabasa ang iyang ngalan, ang imong ngalan, no? I think babae. Mayong gabi ninyo diha Pastor Gideon. Gracias sa Dios, Pastor. Pastor Gideon buhi pa hangtod karon. Natural buhi kay giampo gud ta. Gibantayan gud ta, no? Kay naa pay purpose ang Ginoo nganong gipakabuhi pa ko og maunay permi na kong gihangyo. Importante nagpuyo na ta sa kanang katuyuan nganong nabuhi ta. Kay kung hangtod niining panahon na ug hangtod nga iniining atong pangidarona, padayon pa natong gipangayo nga ang katuyuan sa Dios maoy matuman sa atong kinabuhi. Actually na nag-agad ra gyud ang Ginoo sa atong mga desisyon. Dili nato kalimtan nga ang Dios nag-agad ra nato sa atong desisyon. Gihatag na niya ang tanang pamaagi kung unsaon nato pagdamala ang atong kinabuhi diha sa iyang mga plano. Dili nato nakalimtan kay sa Biblia kanang tanan giklaro. Si Marilyn Orision, good evening Pastor Gideon. I'm watching from Andaklaak, Davao de Oro. Jean Masinaring, relate kaayo ko sa imong caption Pastor. Oh, bitaw no? Kay maupo na ipangutana diri nga unsa kunoy buhaton kung sulayan ka sa imong amiga, higala, sulayan ka sa imong pamilya, labi na gyud sa imong ka-churchmates o kaha sa imong igsuon sa pagtuo. Si Glory Donainar Fortuna, good evening Pastor Gideon og sa tanan nga naglantaw sa imong live. Karon Pastor request kog awit makalangit dalang panan. Salamat. Si Angie Mandana, maayong gabi, wansing from Davao. Lynn Sumaoy, maayong gabi Pastor. Paapil ko ampo akong manghod inting para sa ihang fast recovery na sa hospital. Dios mag-aayo sa imuhang manghod inting in Jesus name, no? Og tagbuon sa Ginoo sa may mga gikinahanglan. Si Nima P. Salvano, maayong gabi Pastor, dalaygon ang buhi nga Dios nga naka-live na sad ka karon. Salamat sa pulong sa Dios nga kanunay nagpahinumdum kanato sa angay natong buhaton. Pastor, pa-shout out ay ko sa akong mga igsuon tuwa sa Manila, sa Tagig, Bikutan, nila ni Nelda Domingo og ni Nympha Pasaporte og Ronald Pasaporte. Salamat Pastor and God bless. Salamat kayo sa imuhang pagtumbaya o pag-share sa itong programa, Sister Nima. Si Marites Sinon, salamat Pastor Gideon. Tumanon ko ang tambag mo. Pwede request Pastor Lahotay. Ako na itong napatukar kaganina, Sister Marites ang Lahotay. Si Janice Zengira Siginsa, maayong gabi Pastor Gideon, washing hair and Malalay Ronda Cebu. God bless you Pastor. Salamat kayo ni Janice no sa Ginsa. Atong isuon nga nagpuyo diha sa Ronda. Ronda murag sunod Alcantara no? Ronda Alcantara og Malboal. Salamat kaayo. Si Lorna Abaw, good evening Pastor. Si Anabel Ati Bagos, maayong gabi ni MG Vlog, maayong pagiguban. Lujin Gonzaga, maayong gabi sa tanang kaigsunan og labi na nimo Pastor from Negros Oriental. God bless to all. Daghang salamat sa mga pulong sa Dios nga makahatag ka dasig kanunay. Sa Anabel Ati Bagos Dilaganar, okay, salamat kaayo ni MG Vlog, request og ikaw ang gusto. Watching Saudi Arabia. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ato ang Tagalog pagtagad tinguha ko. Tinguha ko ba to? Okay, manani. Awit nga pa pagdaig nga tinunod anay ato ang Tagalog pagtagad nga request dire. Oras sa itong programa alas 8:42 na sa kagabion.
Maayong gabi ni Michelle Tuko. Good evening, Pastor. Watching from Agdao, Davao City. God bless nimo og sa tanan nga naminaw karon. Si Regina Aporto. Good evening, Pastor Gideon. Uban sa naminaw sa pulong sa Dios. God bless always. Lucin Gonzaga, pwede patugtog milagroso, Pastor. Si Janice Pasing sa Ginza, amin, Pastor, ang pulong sa Dios maoy maghatag natog kadasig. Si Login Gonzaga, gugma pailob paubos. Al Manila, maayong gabi. Salamat kay nag-live na pud ka, makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo sing from Forest Mantalungon talaga. Sige. Maayong gabi, Pastor, wansing here in Mabinay, Negros Oriental, pwede request og labihan gikan ni French Paul Di Romano. Sige. Pastor Hope Town lakaw sa ako mama Sandy Pohon. Walay babag sa ilahan lakaw. Ato nang yampo nga walay makaulang, walay makababat. Magmadaogon tang tanan anak sa Ginoo. Tinuod yun, no? Ato isuon nga naa sa Riyadh ba ni? Sige, Esther Pasa, maayong gabi. Imong caption, Pastor, na adjud ni sa akong kinabuhi karon, pero mas lalo gilig-on ko sa Ginoo. Nagpasalamat ko sa Ginoo, Pastor, nakashare ko sa Word of God sa akong pag-umangkon ganina while nagulat siya sa iyang apo sa school. Kanindot sa akong gibati ganina, Pastor, nakashare ko sa mensahe sa Ginoo. Wow, ato pagpakan na Ginoo, no? Salamat sa Ginoo. Malipay gyud ta mga kaigsunan nga ma-share na to ang pulong sa Ginoo. Awit magkalangit ato Tagalog pagtagad hoy Kristohanon ka na. Hoy Kristohanon ka na. Inigsulod sa alas 8 mo hisgot na ta sa mga pulong atong hisgutan karon na maoy gipangutana usab diri sa atong panaguban. Si Esther Pasa, paampo ko, Pastor. Sige, sakit akong buko-buko. Upat na kaadlaw. Sige. Ayohon ka sa Ginoo. Pasalamati ang Dios. Sister Esther. Gina Abasula Ayuban, wansing Hindang Lite. Roselyn Solomon, maayong gabi. Annabel M. Oranio. Maayong gabi. Si Maria Presente. Sis, maayong gabi. I hope okay ra mo magkaklase ta og mas hapon kay uni ang og mas gabi og Domingos gabi mo maglisod og klase. Matud pa ni Sister Maria Presente. Good evening, Pastor Gideon. Kumusta? Dalaygon ang Ginoo sa walay kinutuban. Maayong pagpaminaw sa akong mga anak. Og bana, God bless sa tanan. God bless sa tanan. No? Salamat kayo sa inyo nga pakiguban ng Diyos magpanalangin. Sorry ka na lang sa Ginoo, ikaw silutan. Hoy Kristohanon. Human aning hoy Kristohanon ka na akong katahon ng pauswagon. Unya human sa awit pauswagon mo adto na ta sa pulong ni Lord. Ang kasinahunungan kay Kristohanon ka na. Ang tinuod nga Kristohanon sa Biblia siya magtuon. Ang tinuod nga Kristohanon siya may namuon. Ang tinuod nga Kristohanon siya mapaubsanon. Kung wala ni mo O wala day nato buhata ka ng pagkamapabsanon ay moingon na sorry ka na lang, no? Sorry ka na lang, ano man? Oy, ikaw day silutan. Mo na nga Kristohanon pagpailo pa ubos ha. Sa Biblia siya Mo na nga para makakaton ta kanunay sa pagpailo pagpaubos. Mo nang dili ta dapat matingala nganong dunay mga pagsulay. Kadili man ta katugkad ni kakaton sa pagkamapausanon pagkamapailobon kung walay mga pagsulay. Ang problema kung ikaw mo'y nanulay, digud ka makakita ni uswag na kas pagpailo. Sige, sorry na lang yun, no? Sorry ka na lang sa Kaya nga naman o walay pagkamapausanon, oy sa Ginoo kaw silutan. ikaw silutan. Ikaw silutan.
Okay, ako nga Tagalog pagtagad mga kaigsunan ang request diri. Pauswagon. Ato na Tagalog pagtagad diri sa ato nga panaguban. Pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga saanya? Adunay pamaagi ang matasa. Itunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na sa Biblia? Karon na sayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan kita pirmi kay sa Dios nga paagi, pagmauswagon kita sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makahangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Na sa pagpakasala, pag-alagad tarong, aron ka padatoon, pag-aragad tarong, aron ka pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga saanya? Adunay pamaagi ang matasa. Itunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na sa Biblia? Karon na sayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan kita pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswagon kita sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinaro ang atong Diyos malipayon. Na sa pagpakasala, pag-alagad tarong, aron ka padatoon, pag-alagad tarong, aron ka pauswagon. Tarongon gyud nato kining atong pagpangalagad, kay kung tarongon nato atong pagpangalagad, kita ra man puy mo ani ana. No? Ang gingon sa awit, tarongon nato pagpangalagad, padatoon ka, buti pasabot, makuntinto ka, dili ka magukod sa mga butang imorang biyaan. Usas pinagkapurdoy sa kinabuhi sa tao kanang sige gukod sa mga butang nga iya lang talikdan. Di man ta makapahimulos ana kanang magukod ta sa mga butang nga ato rang biyaan, ato rang talikdan, no? Ang tinuod nga kinabuhi, ang tinuod nga tao nga nakapahimulos sa kinabuhi, katong malipayon nga nangalagad sa Dios. Nya dili man ta malipayon kung dili ta mahimong kontento. Nya di pud ta mahimong kontento nga kaigsunan kung dili ta magtarong sa pagpangalagad, pero kung magtarong ta sa pagpangalagad makontento ka. Awit makalangit ako sa Tagalog pagtagad, makapahulay diha kang Kristo, makapahulay gyud ta. Doon ay mga panahon na bugatan ta, kaapoy kaayo na, mura og kanang mura bitaw kanang inistoryahan sa una nga sintimingaw, inting mingaw ba na kanang murag labaw pa ana,
Pero timan diha kang Kristo, makarelax ka, makapahulay ka. Importante pahulay ra gyud na, pahulay diha kang Kristo, makapahulay ka. Pahulay, awit makalangit diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kinabuhi na dunay nag-atima ihasa kita gibantaya bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Ang kinabuhian dunay nagatiman dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Walay laing magbalantay, iatiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw sige, ayaw gyud sayangin ang nagsakripisyo nga ikaw mabago, ka ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, iadiman bagyo kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Usa padayon ka sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba, nagkahayo sa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, iatiman bagyo kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Ang tinuod mga kaigsuonan, diha sa pamaagi ni Hesus, makapahulay gyud ta. Muna nga sa atong pagpangalagad, siguruhon na to nga masabta na to ang iyang pamaagi,
makatuna nato ang iyang mga mensahe, maikinabuhi nato ang iyang mga pulong. Kay diha sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan, 100% makapahulay ka gikas kalisod, gikas kabalaka, gikas kasamok o uban pang dili maayo nga pagbati. Makapahulay gyud ka. 100% na nga gisaad sa Dios ug dili gyud na niya pakyason. Oras sa nga programa alas 7:59. Ako sa nga tagaan og pagtagad ang mga mensahe nga niabot diri sa makadiyot. Maayong gabi ni Felix Dapar Lumod, request ang tod may kinabuhi si Anabel M. Oranio. Pailob lang jud ang Ginoo bahala sa tanan. God will fight for us because God knows everything and He is justice. Muna nga ingon si Apostol Pablo, kinsay makigbatok nato kung dapig nato ang Dios. Unsaon nato pagkasiguro nga gidapigan ta sa Dios kung dili ta magpapaubos, no? Paubos ra gyud. So sakto kay na pailob og paubos. Si Brother Rifat, maayong gabi pastor, live na ka sa 96.7, request og song magpadayon. Murag wa pagyud ko ka kuan na imuha nga request Brother kay murag maulahi manggod sa uban. Si Elena Alisna Guama, hello pastor, maayong gabi ug sa tanan mga kaigsuonan. Kumusta ka pastor? O uban sa imong pamilya? Salamat sa Dios sa iyang pagkamaayo sa tibok adlaw nga maghatag sa kanato ka mga kinabuhi. Luyo sa mga pagsulay problema ang Dios naghatag kusog kadasig aron makalahutay bisan daghang mga pagsulay. Sa pag-alagad diha kaniya, dalaygon ang Dios sa walay katapusan sa mga pagpahinumdom sa iyang mga pulong, pagbadlong pagsaway aron malig-on ug motubo sa espirituhang pagkinabuhi sa matag adlaw. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi pastor, nga padayon nagapanalangin kanimo uban sa tibok nimong pamilya. Salamat kaayo sa imuhang taas-taas nga mensahe Sister Elena. Pastor basin man din ako makahatag og Bible og radio og naay gusto nga modawat gikan ni Brother padayon ra gyud Brother si Imelda Balandan. Maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo from Malita, Davao Occidental. Maayong gabi matud pa shout out pastor kay Sister Gingging Simpron og Sister Nars Buyan, gikan ni Sister Elena. Maayong gabi ni New Edgar, Felix Dapar Lumod, Rosilyn Solomon, sige. Okay. Sister Susana Pableo, nanawkad sa Thailand, si Idney Obsima. Maayong gabi pastor og sa hinaot nga ang Ginoo mag-abli sa atong matagusa ka mga kasing-kasing. Aron ang iyang mga pulong din himulabay nga kawang hinuon kini mo magtubo og maghingkod, maghatag kini og kadasig kalig-on sa matagusa. Sige, salamat kaayo sa Ginoo. Ayong gabi iwan sing Albuera Leyte, pastor pwede request tanging kay Jesus. Salamat pas, God bless. Gikan ni Lucy Soto, mo'y katapusan nga naghatod og message tre. Ang ato ang message niabot na og 140 ka new messages. Ana Ros, good evening, matud pa daghan pa gyud no, daghan pa gyud naabot. From South Fulumulok, South Cotabato, pastor ngano man ang naay uban tawo bisag nangalagad nas Ginoo nagpabotismo na mamalikas man gihapon, dili man gihapon makapugong sa kaugalingon. Actually kanang pagpugong dili na diha-diha nato mabuhat. Dunay mga panahon nga ang atong kinabuhi ang pagpugong ulahin na. Dito na nato makit-i sa atong pagpamalandong. Una nga dili gyud nato ikatingala nga doon na ni mga tao nga nagpabautismo na, ang uban gani dugay-dugay na gani sa pagpangalagad na pagay madunggan natong pagpamalikas. Nganong naitabo na siya tungod inani manggod ang atong gihimtang, dili nato kalimtan nga sa atong pagpangalagad karon sa Ginoo duha na atong kinaiya. Duha nga to ang kinaiya, espirituhanong kinaiya, tawhanon nga kinaiya. Ang gitinguha gyud sa Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo, pariyo na to ang Espiritu Santo. Kay kung pariyo na to ang Espiritu Santo, dili gyud magamit nato ang tawhanong kinaiya. Ingon diha sa Galacia kapitulo 5 man siguro na bersikulo 16. Ingon diha sa Galacia
Galacia Kapitulo 5. Ako rin yung basahon. Ato nang makit-an diha ang duha ka kinaiya. Galacia Kapitulo 5 versikulo 16. Ang Espiritu Santo ug ang tawhanon nga kinaiya. Kini akong isulti kaninyo paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa Espiritu. Og ang mga tinguha sa Espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagsumpaki kining duha busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kon ang Espiritu mao'y nagmando kaninyo dili na kamo ilalom sa balaod. So diha giklaro mga kaigsuonan nga sa ato ang pagpangalagad karon since nga nakadawat ta, mintuo ta og nagpabautismo ta, ni desisyon ta nga mosunod ni Jesus Christ. Sa diyan nakadawat na ta sa balang Espiritu. Naa nato gyapon ang desisyon kung ato ba siyang parharion, ato ba siyang tugutan nga maoy magapamuhat sa atong kinabuhi, or kita ra gyapon maoy mo desisyon. Muna nga sa matag karon og niya kitang mga Kristohanon gidasig gipahinumduman gyud sa angay natong buhaton. Maubitaw nang ang Kristohanon kinahanglan do na gyud pastor nga mag-atiman, mag-amuma, magmaymay, magtambag, mo pahinumdum kanunay sa angay batasanon ingon nga Kristohanon. Kay ngano man doon na tayo duha ka klasik. Doon na tayo duha ka klaseng kinaiya. O kining duha ka klaseng kinaiya, kita ang gipadesisyon sa Dios kung kinsay atong pareon. Ang Espiritu Santo ba or ang ato bang pagkakita? Nagkasumpaki ning duha. Pag nagkasumpaki na ning duha, mo nang naay mga time nga magduha-duha ka mo simba, murag dili mo simba, murag pug mo simba. Kay nagsumpaki ang imuhang tawhanon nga kinaiya kanang kabalaka, mga negatibo, moingon nga mo simba, murag gyapon. Moingon pod ang Holy Spirit, simba kay anak ng Ginoo. So saon man aron magmadaugon ang balang Espiritu sa imong kinabuhi. Una, sa imuhang pagmata, ayaw kalimti ang pagpanugyan. Ato naman ang wali gyud diri sa ato nga programa, ayaw gyud kalimti ang pagpanugyan. O pangayuwa sa Ginoo ang giya og ang kana bitaw nga pagkinabuhing matarong. Mahimo kang pakigsulti sa Dios. Hangyo ang Dios. Lord, ni ako walay mahimo kun wala ka. Mapakyas ko sa pagkinabuhing balaan o pagkamatarong ni ining adlaw kung wa ka mo giya. Usa ni ako aron sa pagtugyan na usab sa akong kinabuhi, sa akong nahuna, sa akong kasing-kasing diha kanimo. Unya nanugyan na ka. Sa imong pagpanugyan, ayaw ihatag ang imuhang igdulungog sa mga taong huway ayo, mga pulong nga negatibo, mga pulong sa dautan, ayaw ihatag. Nanugyan na kas Ginoo niya, sige ra pug kag paminaw chismis. Ganahan kay kag maminaw istorya nga kanang istorya nga kalibutanon. Way gapoy kapuslanan ang imong pagpanugyan. Kung nanugyan ang kas Ginoo, ang pingi kung unsaon nimo paggamit, ang pingi ang paggamit sa imong dalunggan. Ayaw kalimti ang tambag ni David og sulti ni David diha sa Salmo 1:1. Bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa dautan. Unsa may buhaton og di ka maminaw sa tambag sa dautan, paminawa kanunay ang pulong sa Dios. Unsa may mga pamaagi aron maminaw ka sa pulong, makapaminaw ka kanunay sa pulong sa Dios. Mag-memory verse ka. Nagtrabaho ba ka? Sige kag memorize. O ka mag-download kag mga wali, mag-download kag mga awit makalangit. Ato ng trabaho. Kita mo'y gitagaan ana sa Dios og trabaho. So ato nang buhaton. Gihatagan ta sa Ginoo og kahigayunan sa pag-amuma o pag-atiman sa atong kinabuhi. Pinaagi sa iyang mga pulong. Dili na to napakyason. So kung nanugyan na ka, ang pingi ang paggamit sa imong nauna, labi na gyud sa imong mata. Sa imuhang dalunggan, tanan nga imuhang naani mo, ang pingi sa paggamit. Ang pingi sa panahon nga imo ning gamiton. Okay? Unya, kung naay mamalikas, ikaw mo adjust. Dili kay
siya mo'y dapat mo adjust nimo. Ayaw pabuta nga, ingnon ka nga, di na ko malikas kay naaning Kristohanon. Dili sa na mao. Nga, pugngan lang yun niya ang iyang pagpamalikas kay naang ka. Murag daw idulog ka sa iyahang kinabuhi. Dili na siya mao. Una nga, normal na yun na siya. Na mga panahon nga, makadungog kag pagpamalikas, sa imong isig ka magtotoo, sa imong isig ka Kristohanon. Pero ikaw mo'y gi-train, ana. Ikaw mo'y gi-train, kung unsaon nimo pagdumala sa panahon nga makadungog ka gikan sa imong igsoon, o sa imong buhaton. Ayaw kagulay, kabalag ka. Ang tanang panghitabo sa itong kinabuhi, usa ka bahin kini sa pagbasay. Training. No? So, ato rong hisgutan mga kaigsunan, unsay buhaton, ako sa ni nga, niya lang nako ni edit, no? Unsay buhaton sa panahon gisulayan ka pinaagi sa imong kaila, higala, pamilya o igsuon sa pagtuo. Unsay angay buhaton aron magpabilin diha sa panalangin sa Dios. Kani nindot kaayo ni siya nga mensahe. Kay tudluan ta sa Ginoo mga kaigsuonan karon kung unsay angay natong buhaton aron magpabilin ta diha sa Ginoo. Magpabilin ta diha sa panalangin sa Dios. Ako sa ning i-set up ang kuan diri kanang messenger kay para ma-monitor nako ang mga mensahe. Kay muraog nagnangayo mag-password ning ako ang cellphone. Kung arang i-try kong madala ba. Sige. Ako sa Tagalog pagtagad ang gi-request diri, ikaw ang bahandi diri lang sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dilidawtan ang bahandi apan kung kini maoy Ginoo sa kinabuhi, masudlan sa kaibukog karbo, makalimtan ng kahong nga naghatag nini. Mas maayo pang igulang kaysa madatoon niya malunod. Kalipay nga walay Ginoo, dili tinuod nga bulawan. Ikaw ang tinuod kong bahagi, ikaw ang tinuod nga kalabaw sa imong gugma. Diyos, ikaw ra ang akong tinuod nga bahandi. Kung moabot man ang panalangin, gamiton ko kini sa imong kabubuton. Pundok, dili gamiton sa kahakog nga maglaglag sa kalag. Kung mawala ang tanan, ikaw gihapon ang akong kadato. Dili bulawan, dili sapi, ikaw ang tinuod nga bahandi sa kinabuhi. Way makalabaw sa imong Okay, ako sang i-set up mga kaigsuonan, ako sang i-set up ang programa. Ako ra suwayag balik set up mga igsuon kung madala ba. I hope okay ra.
pero murag mo kanaas siya. Sige, ako rang ibalik para dili lang siya mo kanaas. Sige. Padayon ta mga kaigsunan. Ato ni nga Tagalog pagtagad ang mga pangutana diri sa ato nga programa. Naghisgot din mga kaigsunan sa mga gikinahanglan nato nga katunan, no? Kinahanglan natong buhaton. Mato dinhi unsaon unsay buhaton sa panahon nga gisulayan ka pinaagi sa imong mga igsuon, imong mga higala, kaila, pamilya, labi na gyud sa igsuon diha sa pagtuo. Amo ni ato arong hisgutan sa ato nga panag-uban. So dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin o padayon nga nagatiman sa matag usa. Ang pagpuyo na to sa kalibutan mga kaigsuonan, una sa tanan, makasidati gyud ta og mga nagkalain-lain nga mga sitwasyon. Mga sitwasyon usahay nga dili na to mapangandaman. Dunay mga sitwasyon nga makalitan lang ka, murag dili ka makadawat. Dunay mga panahon mga kaigsuonan nga makaingon ka nga maglibog ka, dili ka kaunahunag insakto. Labi na gyud sa panahon nga dili lang kausa ka sulayan, or labi na gyud sa panahon mga kaigsuonan nga nagtuyok na, nagpuli-puli na ang mga pagsulay sa imong pagpangalagad sa Dios. Kumbaga wa pa ka kahuman sa unang pagsulay, niya na pod ang ikaduhang pagsulay. Wa pa gani maka human sa ikaduhang pagsulay na napod ang ikatulo. Unya, moabot yun ang panahon mga kaigsuonan nga matugkad na gyud nimo nga wala na gyud kay mahimo. Pero mao ni atong timan-an, moabot man sa punto nga bation nato nga wa tay mahimo. Mao na nay panahon nga imong dawaton ang kamatuoran sumala sa giingon sa Ginoo nga wa lagi kay mahimo kun wala siya. Doon na manggoy mga tay mga kaigsuonan ang atong kinabuhi, nagtuo sa Ginoo, nag-alagad sa Ginoo, pero wala kay makatugkad aning pulong, wala tay mahimo kun wala siya. Murag kayano na to ang unsa may mga problema, mga pagsulay. Dunay mga panahon nga makaingon ta nga kaya rang nako ni. Unya himan-himan di ay naa kay mga gisaligan, mga backup kumbaga sa imong panghuna-una, naa kay mga taong kaduulan. Dunay mga panahon nga naay mga problema sa imuhang pagpuyos kalibutan, pero dili kayo ka mabugatan kay duna man kay mga gitawag backup. Doon na kay gisaligan. Unya, murag nabatasan na gyud ang pagpasalamat sa Ginoo. Moingon ta nga salamat sa Ginoo nga nagmadaogon ta, nagmadaogon ko. Pero ang tinuod, wala kay kamabug-ati kay naa man kay reserba kumbaga. Naa kay kaduulan. How about mga kaigsuonan sa time nga wa nagyud kay kaduulan? Kanang mubati na ka og moingon na gyud ka nga wa nagyud koy mahimo. Wala na ko'y kaduulan pa. Mauna na itay mga kaigsuonan nga nakumbinsi nimo ang imong kaugalingon sa pagtuo nga wa gyud ay kay mahimo kun wala siya. Kay kasagaran mga kaigsuonan nga nahitabo man gud sa ato ang kinabuhi na ay mga pagsulay,
Pero naa man kay kaduulang pamilya. Kung wala kay kaduulang pamilya, naa man kay kaduulang higala. Naa kay wala kay kaduulang higala, naa kay kaduulan diha sa simbahan o kaha diha sa o kung wala kay kaduulan diha sa simbahan, naa kay kaduulan mga kaigsunan, mga tao nga pwedeng mo abag, pwedeng mo atiman sa imong problema. How about kung wala nagyud kay kaduulan? Imo na ba nang nasinatian? Like example, sa magod sa mga tao nga naa sa gawa sa nasod. Kuhaan sila og kontak, kuhaan sila og cellphone, kuhaan sila sa tanan. Wala kumbaga, wala na sila'y kapamarahigan. Wala na sila'y kasumbungan. Mauna na tayo mga kaigsunan nga, kinahanglan kang mutuo, patuohon mo ang kaugalingon, wala lagi tayo mahimo kung wala siya. Mangutan ako, nakasinati ba ka nga gisulayan ka pero muingon ka nga nabugatan, nasakitan pero nagyapong kay kaduulan? Or kapila mahitabo sa imong kinabuhi nga gisulayan ka? Nga bisan gani ang kwarta wala nay mahimo. Dili na makasulbad. Kay kasagaran man gud kung naay mga pagsulay, moingon dayon natong nahuna nga maitag napay kwarta. Kay wag mo mawagtang ra gyud ning problema ha. How about bisan gani ang kwarta wala nay mahimo pa? Kumbaga dili na makatabang nimo. Usa sa mga pagsulay nga makaingon ta nga walay makatabang gawas lamang sa Ginoo. Kana bitang nagkasakit ka bisan gani ang kwarta di na gani makatabang nimo. Nagkasakit ka bisan gani ang doktor wa nay makatabang nimo. Nga bisan kinsa pa, bisan unsa pa kadaghan ang kwarta nga itabang sa imong mga higala, kaila mga pamilya, apan wa nagyunay kapuslanan pa. Maunay tayo mga kaigsonan nga kana bitawng moingon ka nga moingon na ang imong kaugalingon nag-agad na lang kus milagro sa Dios. Wala na kay reserba kumbaga. Pero kung makadungog lang kag istorya, masakitan ka, makadungog kag mga kana bitawng mga istorya nga makaingon ka nga nabugatan ka. Ang tinuod mga kaigsunan, dili kayo nimo na mabati kanang pulong wa kay mahimo. Kon sa imuhang nasugatan nga mga problema o sa imuhang nasinatian karon, doon na pa di ay kay kaduulan. Like example, nasakitan ka sa imong bana, nasakitan ka sa imong asawa, pero doon na pa di ay kay mga friend nga mo comfort nimo, mo ligon nimo, mo tambag nimo, mo maymay nimo. Doon na po'y kinaiya sa tao mga kaigsunan nga magtampaw-tampaw na lang ng problema, kanang naglutod-lutod na lang problema mga kaigsunan wa gyapon masulbad, kay daghan maunta ni tabang, daghan maunta ning tambag. Ang usas mga problema kung inana ang kahimtang, ang iyarang kaugalingon. Kay dunay kinaiya sa tao nga bisag saon nimog tambag, bisan saon og tabang, iyara gyapong opinion, ang iyara gyapong kaugalingon mo'y sundon. Na mga mura ba og kanang nangutang ba? Nanghangyo sa tindahan, patanga ko te, patanga ko noy. Sige, ano sa man mo bayaran? Sunod semana. Unya sa na yung kwarta, adto speak sa tindahan mo, palit. Or kaha, usa ka tao nga, kana bitawng naggamag balay. Okay. Unya, nangitag panday. Sa dihang nanay panday, moingon dayon nga, noy, kaning palihog kog pididos ning ako ang balay nga akong tukuron.
Nya pilay mga materialis, unsay mga materialis ang kuan kanang ako ang paliton, akong gamiton og pilay magasto nako sa labor tanang mga materialis. Nya himan makumpleto na mangitag laing panday mao ipatrabahoon. Ora ginana bitaw. Doon ay mga panahon nga niduol ta sa Dios kay nagpatambag ta. Miduol ta sa Dios kay kabaluta nga ang Dios mutambag di gyud na mapakyas. Kumbaga masulbad gyud ang tanang problema. Sa dihang niduol ta sa Dios, nakadungog na ta sa iyang mga pamaagi, ang problema kay diskontinto ta. Mura ba og kumbaga, mura oy kulang man. Arin lang ko sa akong idea o kay idea sa uban. Mao na nga daghan kayong mga kahimtang sa kinabuhi sa tao sa atong pagpuyo sa kalibutan nga gikinahanglan ang pulong pagpamalandong. Og usas mga time nga pagpamalandong kining maminaw tas mga mensahe sama sa atong gihimo karon. Labi na gyud sa panahon nga gisulayan ka. Timan mga kaigsunan, walay pagsulay nga dili nimo malabangan. Walay problema nga way solusyon. Walay mga kabugaton, bisag unsa nga klase nga bati sa kinabuhi sa tao. Hinumdumi kanang tanan may solusyon. Og ang makahatag og hingpit nga solusyon ang Dios lamang. Ang problema mga kaigsunan mao ni magpatambag ta sa Dios. Pero sa diha nga trabahoon na aron masulbad ang problema, mag-agad ta sa tao. Mag-agad ta sa kakayanan sa atong kasing-kasing nga kung imong tan-awon wa man tay kaya. Sa imuha nga kinabuhi ug sa akong kinabuhi mga kaigsunan, parehong nakasinati og mga problema. Katong panahon nga nakasinati tag mga problema, kabalo ko nga nakakaton ka. Kaysa akong kinabuhi daghang kay kong makatunan sa panahon nga dunay mga problema. Nay mga pagsulay nga ang instrumento imong trabaho, imong negosyo, imong gitrabahoan, ang imong agalon o kaha kung dili magani ang imuhang amo, imong mga kauban. Nakasuway mo og pagpanarbaho mga kaigsunan nga kanunay mong gisulayan adlaw-adlaw, kanunay mong gisamok adlaw-adlaw. Kung dili manggani ang imong amo, imong mga kauban, or dili manggani imong mga kauban, imong amo, imong mga customer. Pero kabalo ba ka? Tanang mga pagsulay kung dili nimo na siya tagdon, mawara. Ayaw padala sa pagsulay. Ayaw padala sa kana bitawng ayaw ihatag ang imuhang pagbati ngadto sa pagsulay. Kay kung imong ihatag mura ka nag ulog-ulogan. Mas mo grabe ang imong bation kung ang imuhang kana bitawng pagbati imo nang mahatag. So unsay pinakamaayong buhaton sa panahon nga naay mga kaguliyang o gisulayan ka sa imong kahigala, kaila, pamilya, usagyod sa mga pinakabugat kining pamilya. Pero doon ay bugat ka ng imong isa ka churchmate. Kay doon na manggoy time nga masuod ang imuhang ka churchmate kaysa imong pamilya. Labi na gyud kun ang imong pamilya lahi og tinuohan. Nakasuway ba mo og nakakita ba mo og pamilya nga naay igsuon Iglesia ni Cristo. Nya ang usa po niyang igsuon Sabadista. Ang usa po dating daan. Ang papa po Juanis. Unya ang mama po mura po Trinity. Nginig ka Domingo, Sabado, mag-ihanay na lang sila. Tibulaagay. Dumdum sa ilang tagsatag sa kasimbahan.
Unya, unsa may kahimtang? Ang tinuod, mas suod ang imong ka-churchmate kaysa imong pamilya. Kasagaran ra ba kung asa ang atong suod? Kasagaran ra ba moy ato ang murag ato ang kana bitawng murag atong kusog. Asa gani atong suod murag dito ta mamaray, dito ta kana bitawng magpakaluoy. Murag kumbaga siya nga tong kadasig kung naa kay suod. How about kung ang imong suod mo ay gamiton na aron kasulayan? Unsa may pinakamaayong buhaton sa panahon nga ang imong higala o kaha ang imong pamilya, imong ka-churchmate, maunay mahimong instrumento aron kasulayan. Timan walay tao nga dili sulayan. Walay tao nga nangalagad nga dili makasinatig pagsulay. Timan ang pagsulay natong mga Kristohanon bililhon. Nganong bililhon man, pastor? Kay diha sa pagsulay, diha ta mutubo. Diha sa pagsulay, diha ta malig-on. Diha sa pagsulay, diha ta makalahutay. Diha ta matren. Diha ta mabansay. Ang pangutana, sa kadagang mga pagsulay nakakaton na bata. Nya unsa may dapat ato makatunan sa atong pagpangalagad sa Dios? Number 1, pagpaubos. Kay dako kayog saad ang Dios ug daghan kaayo ang giandam nga ganti ang atong Dios ngadtos mga taong nagpaubos. Grabe ka dako ang saad sa Dios diha sa libro sa Gipadayag, kapitulo 3, Gis. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. Diha giklaro ka ng pagpailob sugo di na sa Dios. Unya, tungod kay nagpailob ka, ingon ang Dios, ilikay tikas sa tanang mga katalagman nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. So, unsaon na to? Pag-train sa atong kaugalingon, aron kini magmapailubon kung likayan nato ang pagsulay. Dili nato dawaton. Lihay ta. Mga igsuon, usa sa mga gikinahanglang buhaton aron kana bitawng sa panahon nga sulayan ka, like example sa pinakasuod na nimo, kanunay nimong gikauban, kanunay nimo nga gikuyog, kumbaga mao na nay pinakalas nimong gisaligan. Mura ba og kung wala siya, murag wala ka. How about kung siya na gyud ang gamiton aron kasulayan? Unsa may angay nimong buhaton? Magmaoy? Kanang magmarka bahala? Wala na kay maayong padulngan ana. Kalaglagan, kamatayon, kapilihan. Unsa ang pinakamaayong buhaton sa panahon nga sulayan gyud ka? Timan sa kunang gikaingon, ang pagsulay bililhon. Nganong bililhon man, pastor? Nga di biya maayo, sakit biya. Timan dili lagi ta matren, dili ta mabansay sa atong pagkakristohanon kung way pagsulay. Dili nimo magamit ang bunga sa balang espiritu kung walay mga pagsulay. Timani ang atong Ginoong Hesukristo ni klaro gyud nga ang tanang mga tao kaniadto nga nangalagad sa amahan gisulayan. Mga propeta, mga pangulo gisulayan. Mausab kita pagkasulayan. Unya giklaro pa gyud diha, bugat kaayo nga mga pagsulay diha sa Mateo 5:11 hangtod sa 12. Butang-butangan ka.
Ingon dinhi mga kaigsunan sa klaro gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga mga mata nga mga pagsulay kanang biay-bayon ka. Kanus aka or mahinumduman pa ba nimo karon nga gibay-biay ka? Unsa may imong response sa panahon nga ikaw gibay-biay? Lamang ayaw tuguti nga ikaw mo'y nami-ay or gidaog-daog ka. Ang pinakalisod yun ka ng nakaspresuhan o niya daog-daogon pa ka. Grabe yun na kalisod. Kana ako yun ang naswayan. Wa na kailaing kapaingnan ba? Gawas lamang sa pagdawat. Daog-daogon ka. O niya, gawas anak, butang-butangan pag yun ka sa sala nga dili sa wala nimo nabuhat. Nya dauton kag maayo. Unsa may tambag, unsa may pagdasig sa atong Ginoo. Ingon sa dinhi paglipay, pagmaya. Ang problema, unsaon aron magmalipayon, magmaya sa tiliwala sa mga pagsulay. Grabe no? Kabalo ba mo nga kaigsunan? The time nga gisulayan ka, mo na yung time dapat muampo ka. Unsaon man aron makaampo ka, taliwala sa mga pagsulay. Talikdi ang pagsulay. Og iatubang ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Magampo ka pero gi-entertain mo ang mga pagsulay, gi-entertain mo ang mga tao nga nahimong instrumento gisulayan ka. Likay ang mga tao nga nahimong instrumento nga gisulayan ka para makaampo ka sa Dios. Kay usas mga kanang yung number 1 nga pamaagi nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo, that time nga kana bitawng na feel ni Jesus Christ nga kining ihang giatubang grabe na ni kalisod. Katong nagampo siya nga nihilak siya dugo. Ingon siya nga dili kanang kung mahimo kuha kining kupas mga kasakit. Pero ang ihang giingding nga kabubuton apan ang imuhang pagbuot amahan mo'y matuman. Usa sa mga angay buhaton mo ni, kung gisulayan ka sa imong pamilya, imong mga higala, imong ka-churchmate, usa pinakasuod nimo sa imong kinabuhi, maimong bana, imong asawa, kung gisulayan ka, ayaw iduol ni og taho. Labi na kung ang bana mao'y nahimong instrumento, gisulayan ka sa imong pag-asawa, o kaha ang imong asawa nahimong instrumento, gisulayan ka sa imong pagkabana. Unsa may imong buhaton? Kung ikaw bana, muduol kag laing babae, unya adto ka magpatambag. Kung ikaw asawa, gisulayan ka sa imong pag-asawa, ang bana na himong instrumento aron sulayan ka sa imong pag-asawa, ang imong buhaton muduol ba kag laing lalaki aron magpatambag ka didto? Nagpaduol ka ng tentasyon. Ang imong buhaton distansya ka. Pangitag dapit nga ikaw ra ug ang Biblia para muhila ka diha sa presensya sa Dios. Makaampo ka ug pangayua sa Ginoo nga makalma ang imuhang pagbati. Diha nimo ipagawas diha sa presensya sa Dios. Ayaw ipagawas sa tao kay chismis lang ka. Ayaw na ipanugilo ni bisan kinsa kay imarites ka. Pwede ka nga dasigon, tabangan, ligunon, pero ang kasiguruhan timan naas Ginoo. So say buhaton kung gisulayan ka. Likay ang pagsulay, distansya ka, ayaw usa entertina, ayaw paminawa, ayaw ihatag ang imuhang idulungog, pangitag dapit, pangitag lugar nga ikaw ra og ang Dios. Paghimog pag-ampog pangayua sa Ginoo nga, Lord,
pakalmaha ako ang pagbati. Kaya ang Dios lagi makahimo ana pangayua sa Ginoo nga kana bitaw muduol kaniya nga dili bitaw kanang magpatigbabaw ang emosyon. Kung dunay mga madunggan nimong sakit nga istorya, ayaw tubag dayon. Ayaw dayog react. Ayaw suko dayon, kumbaga praktisi na siya. Kung makatubag ka, timan ikaw mo'y maapektuhan ana. Ang imong buhaton mao ni, kung nakatubag ka sa bati nga pulong, kasuko ug uban pa, dapat mo laylo ka dayon. Muraba ka og mangita kag lugar dapit nga makapamalandong ka. Wa nay makalabaw pa ana nga pamaagi. Walay laing dapat duulo nato ang Dios lamang. Mangayo ka diha sa Espiritu Santo og kalinaw. Kay siya ra gyud makahatag anang kalinaw. Timan walay porsyel nga kalinaw. Walay bisan unsa nga kana bitawng resita, way bisan kinsa nga banggiitan nga doktor nga moresita nimo para kalinaw. Gawas lamang sa pagpaduol sa Ginoo. Timan ang atong Ginoong Hesukristo tuburan sa kalinaw. He's a Prince of Peace. Matud pa sa Isaias mga kaigsunan diha sa kapitulo 6:9 man siguro na. Unya paduol gyud sa Ginoo mga kaigsuonan. Ang pagpaduol nimo sa Ginoo usa ka na ka number 1 nga angay buhaton. Og dili gyud ka mabalaka. Mao nang niingon si Pablo mga kaigsuonan sa Pilipos kapitulo 4. Kini mga mensahe naghatag ni nato og mga ideya. Ingon dinhi sa kapitulo 4 versikulo 5. Ipakita sa tanan ang malumo niyang kinaiya, hapit na mubalik ang Ginoo. Timan sa versikulo 5 nagpahinumdum nga hapit na mubalik ang Ginoo. Nya ato na biyang nahinumduman ang mga ilanan nga nagpakita nga hapit na mubalik ang Ginoo. Ang giingon di Apostol Pablo nga sa panahon nga hapit na mubalik ang Ginoo, naana gyud ang katapusan. Og ang kinaiya sa mga tao sa kahimtang sa katapusan, lisod na kaayo nga i-manage ang kinaiya sa tao. Lisod na ang i-manage ang kinaiya sa bana, kinaiya sa asawa. Nganuman kay gitrayan ka kanunay, gisulayan ka, dili aron ka masakitan para ikaw mabansay. Mabansay ka aron mas mahingpit ka, malig-on ka, makabarog ka diha sa pagpaduol sa Dios. But ipasabot, mas malig-on ka sa pagsabot nga wa gyud kay mahimo kun wala siya. Mao mo gyud na pinaka-importante. Ingon din hapit na mubalik ang Ginoo. Yan ingon day sa 6. Ayaw kamo kabalaka bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat o pagampo sa tanang panahon. Og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa iyong kasing-kasing una diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Mao nay akong giingon nga walay makahatag ana kanang kalinaw, kalipay, walay bisan kinsa makahatag ana gawas lamang sa pagpaduol nato sa Ginoo. Muna nga kabalo ko nga sa imuhang sitwasyon karon na ay mga panahon nga nabugatan ka, nalibog ka. Na mga panahon gisingkahan ka unya kung pasimbahon matulog ra. No? Ya mamalikas pag yun. Ang imong buhaton dawata nga maunay imuhang krus. Ang giingon ni Jesus, pasana. Buti pasabot. Kana bitaw nga dapat kamo sakripisyo. Mao nay angay gyud nga buhaton.
kana bitaw nga pagpaduol sa Ginoo. Pero timan inig paduol na to sa Ginoo, ayaw ipanugid nga mas insakto ka kay niya. Mura bitaw ka og kana bitaw nanumbong kas Ginoo nga, Lord, bati kaayo siya, Lord, bati kaayo baguha siya. Hey, about sa atong kaugalingon, sa imong kinabuhi, basig ikaw mo'y kinahanglan nga magbago. Kay ikaw biya gitrin. Kabalo ka nga, ikaw mo'y gitrin, ana, ikaw mo'y gisulayan, ikaw mo'y gibansay kumbaga. O niya, mangayo kas Ginoo, ang gipangayo nato, siya mo'y mabago. Nya, ikaw may gitrin. Muna nga, dunay mga tao nga, dihang lugara, dihang dapita, gyapon kapasar. Nagpabilin gyapon ang kanabitang problema, kasamok, kabugaton, kaluyahon, uban pa. Mga pangutana nga, nangalagad naman ta ko, nga nung inani. Kay wala makakakaton. Kay ikaw mo'y gibansay, ikaw mo'y gitrin, inigpaduol ni mos Ginoo. Murag hingpit naman ka kay niya. Muingon naman ka, Lord, bago to siya, Lord. Mao man kasagaran. Muduol ganita sa Ginoo uban sa pagpakisusi sa kasing-kasing. Lord, siguro doon ako'y kapakyasan. Lord, siguro doon ay kahuyangon ng akong kinabuhi. Tudloy ko. Ngay kagpasaylos Ginoo. Mga kagiya sa Ginoo, mga kaigsunan, pakisulti niya. Inumduman nato ang atong pagpangalaga dili pangkalibutan, panglangit ta. Mga kaigsunan, panglangit ta. Unya, inig paduuli mo sa Ginoo, pangayo ang pasaylo. Dili lang nimo kun dili niya. Lord, pasaylo asya. Og pangayo og pasaylo sad. Para makalingkawas ka sa bugaton. Kay kung dili man guna nimo buhaton mga kaigsunan mahitabo manggod. Kana bitang ikaw mo'y mabugatan kanunay kung dili ka ka-release og pasaylo. Dapat mo pasaylo ka kanunay. Ang pulong pagpasaylo nimo dili na nagpasabot nga wala sila masayop. Sila'y sakto. Gi-release lang nimo ang kapasayloan para dili ka mabugatan. Para i-bless ka ug dawaton ka sa Dios. Maunay pinaka-importante gyud nga buhaton mga kaigsuonan. Unya sunod nga buhaton mga igsuon, ayaw gyud og tuguti nga maluya o undang o moabsin ka sa pagpangalagad. Padayon gyud sa pagpangalagad. Diha sa simbahan, bisan kung moingon ka diha sa simbahan, ang imo makaigsuonan dili hingpit, tanang mga tao dili hingpit, na ay mga apan, padayon lang. Kay dili tao ang imuhang gialagaran, si Kristo ang imuhang gisunod og dili ang tao. Ayaw gyud bati ang kakapoy sa pagsimba. Padayon lang. Gawas lamang sa mga simbahan nga nagtudlo og sayop nga doktrina. Nagtudlo og mga pulo nga wala na sa Biblia. Akong advice ninyo, gawas gid mo anak nga klase nga simbahan. Unya, sa time nga na ay mga pagsulay, mga gigsunan ang imong pagkakristohanon, ang imong pagpangalagad, like example, ang imong nahimong instrumento nga gisulayan ka, imuhang pamilya, imuhang ka-churchmate, imo isig ka magtotoo. Ang imong buhaton, mga igsuon, ayaw patambag anang mga tao nga walay klaro nga nangalagad. Dapat muduol ka sa mga taong hamtong, matured nga Kristohanon, adto ka mangayo giya, like sa mga pastor nga tarong, like sa mga leader nga kana bitang
leader nga insaktong prinsipyo sa Biblia. Or sa mga Kristohanon nga mature na kaayo sa iyang pagpangalagad. Ayaw gyud taguisad ang imong problema. Kanunay kang magtago og problema o niya napoy bag-ong problema imong taguan. Niya napoy bag-ong problema imong na pong taguan. Mura ka nagmubuto. Ayaw taguy ang problema. Imo na gyung buy-an ang problema. Buy gyud ang problema mga kaigsunan kay dili gyud na maoy makatabang nimo aron ka kana bitawng makabaton og kalinaw. Imo gyud nang i-open ngadto sa uban nga makahatag nimo langitnon nga mga mensahe. Dili kay kalibutanong mga mensahe kay dadon ra ka anas bisyo. Mosamot hinuon ang imong problema kung dadon ka sa bisyo. Unya sa panahon nga makadungog kag mga istorya, mga sakit nga mga pulong, like gisangkahan ka, gihulga ka, gidaot ka, kalma lang. Paningkamuti nga kanang kalma ra gyud ka. Nya na magay mga time nga mura kag maanlindasay, dili ka mapahiluna kay napuno kas kabalaka. Nganong napuno kas kabalaka kay kana usa man gud sa mga problema kung puno kas kabalaka, labi na kung ang problema kana bitawng imuhang kanang gitubag nimo ang problema nga dili pa kaandam. Kumbaga ang problema gisingkahan ka. Imo dayong gitubag. Naa dayon kay reaksyon. Dapat dili ka dayon mo react. Ang imong buhaton mga kaigsuonan, distansya ka. Palayo. Sama gud sa time sa duha ka man nagsuon like si ni Jacob ug ni Esau. Si Esau ug si Jacob nagsuon sila nga kana bitawng kung imong lantawon nagkasinabdanay biya gud sila. Sa dihang nihangyo si Esau, gihatagan po siya ni Jacob. Na sila conversation ba nga murag magkatakdo gyapon sila. Pero time nga niabot na ang blessing o niya wala madawat ni Esau ang panalangin gikan sa iyang amahan nga si Isaac. Nagsilo siya pagayo, nasina siya. 100% suko siya kang Jacob. O sa may nakita nato sa gibuhat ni Jacob og tambag sa inahan, even sa ginikanan ngadto ni Jacob, distansya si Jacob. Si Jacob ni adto sa iyang uyuan nga si Laban. O niya mipuyo dito pila ka tuig, 7 ka tuig, lain na pong 7 ka tuig, hangtod nagkapangasawa siya dito tungod sa iyang mga sakripisyo og tinuig. O niya, sa dihang ni distansya si Jacob, niabot ang panahon nga nasina na pod ang pamilya sa iyang asawa. Nasuko na sad ang pamilya sa iyang asawa. Kay nagkadato man si Jacob mga kaigsunan. Kana bitawng padatuon ka daghanang musina noon. Kana bitawng pauswagon ka sa imong pagpangalagad, unya ang uban wala mo uswag, nganong wala pud mo uswag kay napabilin raman pod nga kaugalingon ra gisunod. Kay ang tinuod mga kaigsunan, timan ini. Kung mga lagad ta nga ang ato rang kaugalingon mo isundon, di gyud ta mo uswag. Kabantay mo nganong ang mga dunay mga Kristohanon nga grabe nga nauswag, grabe gyud nga pag-uswag. Kay doon naman sila gisunod sa Biblia. Hingpit man sila nga nagsunod sa Biblia. Kabantay mo anang mga taong wala mo uswag, puro na negatibo, puro na kanang katahap, puro na panumangil, puro na bati og mga pulong. Nainana man gud na siya kay maong gud ni. Murag maswito pa. Pero kanang mga taong gipauswag, keep silent lang na sila. Pero grabe nga mga pagdaig ang gihimo ana. Unya nagmatinud-anon gyud nas Ginoo. Kay Biblia gyud ang nagsulti, ang Dios ang nagsulti nga gisulat sa Biblia. Na kung matinud-anon ra gyud ka, timan mas matinud-anon ang Dios.
di na mo pakya sa iyang mga pamaagi. Di na mo pakya sa iyang mga saad. Natural ang ato ang Dios mga kaigsunan, wa say gisaad nga lisod-lisuron ta, dauton ta, laglagon ta, silutan ta. Wala. Ang gisaad sa Dios, pauswagon ka. Pauswagon ko, pauswagon ta. Og ang matagsaad sa Dios timan duna ni kaugalingong pamaagi. Kung naghisgot tag panalangin, ang Dios nagsaad og panalangin. Pero duna say pamaagi nga gibilin sa Biblia aron kapanalanginan. Kinsa may panalanginan? Katong mga taong kawatan, katong mga taong tikasan, katong mga tao nga bisan ang angay nga ihatag dili mahatag. Kay negatibo ang panghuna-una. Mao na nga mga igsuon ko sa Ginoo, ang angay gyud buhaton mga kaigsuonan sama sa kinabuhi ni Jacob, distansya siya. Unya gani sa ilang sa dihang gisinahan na siya sa mga igsuon sa iyang asawa, sa mga anak ni Laban mga kaigsuonan. Gani si Laban mismo ang nalain pod ang iyahang pagtagad ngadto sa iyahang mga anak. Hangtod ni desisyon si Jacob nga mobalik sa iyang pamilya. Ang problema kay kabalo na baya silang naglagot si Esau. Nagplano si Esau nga patyon siya. Tanawa. Sa dihang nagkaabot sila, nakalma ang problema. Muna, kung naay mga problema, distansya. Distansya. Distansya lang. Mo'y pinaka-importante. Ayaw pagsurang-surang. Wa kay maayong maani. Kung naay mga problema, mga kaigsunan, diha sa imong pagpangalagad, pinaagi sa imong pamilya o sa imong ka-churchmate, kalma lang. Ayaw dayon react. Ayaw dayon tubag. Ayaw dayon pagtubag. Pahulay lang. Ipahuway lang na. Ipahuway ang imong naunag, pila ka minuto, pila ka adlaw, ipahuway lang na. Mo gyud na usas mga pinakanindot nga mga ideya. Nya, pagilom-ilom lang. No, kay naay mensahe diha sa Panultihon 17. Panultihon 17 mga kaigsuonan. Ato ni nga tan-awon ha. Panultihon 17 27 man eh. Okay. Ang taong nasayod sa iyang katakos dili magpampunay sulti. Ang taong kalma may matuod nga panabot. Kalma ra. Pero di ka magkalma, awa na kakasabot anak. Wala kang kasabot. Ya, dili gyud nato gamiton ang atong kinaiya nga tawhanon. Kay kinaiya nga tawhanon mura na siya og kanang mungaan, asig putak-putak. Nya, ang ending ana, sorry ra di ay. Sorry. Kon lang, kalma lang. Pag naay mga musingka, naay mohulga, kalma lang. Paningkamuti nga magkalma. Unya, ayaw pag-una-unag negatibo. Di man na kalikaya no, kanang mga negatibo. Nga mo yung kang, hala, basig ko anong ta, basig ko, ana. Basi raman na. Nya, hinumdumi, dunay sad ang Dios. Walay bisan kinsang makigbatok nato kung dapig nato ang Dios. Kinsa may dapigan sa Dios, ang mga taong mapaubsanon. Kinahanglan mapaubsanon gyud ta. Mapailubon dapat. Mao gyud nay pinaka angay natong i-practice sa atong pagpuyos kalibutan. Kung naa may mga tao nga bugal-bugal nimo, muhulga nimo, butang-butang nimo, kalma lang. Na kay Ginoo. Naay Ginoo nga mipasalig nga proteksyonan ta, ubanan ta. Ang buhaton mga kaigsunan paghimog mga pagampo. I-bless lagi ka. Sultihan ti ka, i-bless lagi ka. Ang giingon pag diha, padatuon ka. Paswagon ka. Like ni Jacob. Ni Job. Si Job mga kaigsunan, wala na say gikaduulan, oy. Naanta say asawa nga pwedeng duulan, oy. Gisingkahan ra po sa siyang asawa.
gitunglo pa siya. Sa kamatay imo hoboy. Unsa may iyang tubag? Kanang imuhang sinultihan, murag sinultihan na ng sulay buot. Awa na siya, relax lang siya. Ya, naasay mga balak-balak diha, no? Sa libro ni Job. Nya unsa may ending sa kinabuhi ni Job? Namatay siya nga nagkalisod? Wala. After sa kalisod mga kaigsunan, gigantihan siya mga anak nga perting gwapaha. Unya gitimes ang kadato niya kaniadto sa diha nga nahuman ang pagsulay sa kinabuhi ni Job. Muna nga padatuon lagi ka, poswagon lagi ka, klimara na. Padatuon lagi ka, sultihan ti ka, padatuon lagi ka. Kay dili gyud mo pakyas ang Ginoo. Siya go'y tagiyas tanan. Walay dili niya kayang mahatag basta kapiyalan ra ka. Ihatag manggani niya si Jesus Christ para maluwas lang ka. Para maluwas lang ko, maluwas lang tanan. Unsa may dili mahatag sa Ginoo? Kung kapiyalan na ka. Ang taong kapiyalan maunang 100% mapailubon. 100% nga mapabsanon. Unsaon aron mabansay tas pagpaubos? Unsaon aron mabansay tas pagpailob? Kanang walay pagsulay? Dili ka na mabansay. Dili ka na matren. Gusto kang matren? Tuuhi nga na kay pagsulay. O niya, usas mga lisod-lisod nga pagsulay, kanang pinakasuod nimong higala. Kana bitawng kanang imong kaduulan, dapat sa imong pagkakristohanon wala na kay gisaligan pa. Wala na tay lain pang kaduulan kundi gawa. Gawas lamang sa Ginoo. Dapat sa Ginoo ta mo duol. Kay daghan kay mga tao nga pwedeng gamiton sa Dios. Kung dili manggani magpagamit ang tao, ay daghan kay mga mananap nga pwedeng gamiton sa Ginoo. Like sa panahon ni Elias. Wala na may mga tao sa panahon ni Elias nga pwedeng gamiton sa Ginoo aron maatiman ni si Elias. Wala na. Unsa may gigamit sa Dios aron maatiman si Elias? O na anghel, nagpadala ang Dios og anghel para makakaon si Elias. Unya giingnan siya sa anghel, gipukaw siya sa anghel. Elias, pagmata. Da ko'y gidalang pagkaon. Kaon aron makapadayon kas imong panaw. Pag-abot sa unahan, gutom na pud kay si Elias. Unsa may gigamit sa Dios aron makakaon si Elias? Uwak. Ang uwak nga nagsigig wa. Kay mo man ay tingog sa uwak, wa. Sigigwa, sigbalibad. Kabalo mabo mga kaigsunan. Nay mga tao nga gitawag sa Dios apan sigbalibad. Pero the time nga gisulayan ka, walang-wala ka. Kato mga tao nga sigbalibad, dili na to makapugong sa pagbalibad. Iblas lagi ka. Lamang, maunay akong dasig giyod sa matagusa. Kung naa gani mga pagsulay ang imong kinabuhi, ayaw daig react. Yes, normal lang mabalaka ka, normal lang mabalaka ta. Pero usa sa pinaka number 1 nga angay buhaton, prayer. Ayaw usa i-entertain ang imong kaugalingon, ayaw pag-entertain og mga pulo nga dili maayo. I-relax usa, ipahuway ang imong nauna. Itulog ba kaha, human ka mo ampo. Para dili nya dawata ng tuuhi nga nakas mga pagsulay. No? Nya pasalamati ang Ginoo nga gisulayan ka. Unya sunod nga imong buhaton mga kaigsunan, pangitaang mensahe sa Ginoo. Kay diha sa mensahe sa Ginoo, diha nimo makit-an ang sakto nga pamaagi. Walay sayop sa pamaagi sa Ginoo. Usahay ang problema mo ni nagpatambag ka sa Ginoo, pinaagi sa mga alagad sa Ginoo, nagpa-advise ka. Pero himan-himan ang tambag sa dautan mauna nooy na entertain og mauna nooy natuman. Mura ba
sa ko nang gikaingon, nagpapididos kag laing panday pero laing panday mo imo ang gipa trabaho. Dapat kong nagpa-advise ta sa Ginoo diha sa mga alagad niya nga iyang gipadala. Dapat atong trabahoon, atong buhaton. Sometimes kanang nagpapididos ta sa atong balay pero ang gusto ra di nimo minantinil. Murag temporary dayon ba? Nagpakwinta ka, naghago ang tao, nagpakwinta ka, nagpapididos ka, pero ang imo dayng nasunahuna, ang imo dayng gituman, ang imo rang nasunahuna. Mura ba og temporary dayon? Sagdi lang inaani raman. Nago ka ikagasto, kumbaga pwede nimong buhaton, nagpa-advise kag pastor, nya giingnan ka nga mo ni buhata per, mo ni buhata sis. Unya, ang imong gisunod, ang imong pagbati, ang imong emosyon, maikog man ko pastor, oy, amurag maikog man ko, maulaw man ko, maluoy man ko. Unya, maluoy gyud ko yun. Useless ang imuhang pagpatambag. Useless ang kahago sa alagad sa Dios. Unsa may ending? Problema gyapon. Unsa pag yung ending? Inigatubang nimo sa Ginoo. Malangit ka? Mga kaigsuonan, sa panahon nga naatay masabtan o gipasabota sa mensahe sa Dios, buhata. Buhata sunda. Ang tambag sa Dios mga kaigsuonan dili lubog, perting tinawa. Klaro kayo. Dili gubot, perting pagkatinawa. Speaking about kanang panalangin, perting klaroha. Nya perting yung daghanang mga bersikulo aron makadawat kas panalangin, aron ikaw panalanginan, naa kay dapat isurrender, naa kay dapat kalimtan, naa kay dapat biyaan, naa kay dapat i-welcome. Like ni Abraham, nasay biya, gusto sa Dios nga iyang biyaan, iyang pamilya, iyang nasod, balay sa iyang amahan, iyang mga parente, aron moabot yun ang panahon nga wa say laing gisaligan og tuuhan kundi ang Dios lamang. Sometimes sa atong kinabuhi, nakit-an kas Ginoong nangandoy kag kalinaw, nangandoy kag panalangin. Sunda ang naas Biblia. Ikinabuhi. Unya sa panahon nga mosunod ka, like sample sa paghatag, kay kasagaran man gud sa mga tao karon, ang kasagaran gipangayo panalangin. Speaking about panalangin, daghan manggong maigo ana, physical nga panalangin, emotional nga panalangin, spiritual nga panalangin. Pero kung moingon kang all-in-one nga blessing, package na yan. Usa sa mga all-in-one sad nga pamaagi, kanang faithfulness, pagmatinud-anon. Pagmatinud-anon sa imong pagkabana, sa imong pagkasawa, sa imong pagkaigsuon, sa imong pagkakristohanon, sa imong pagkaalagad sa Dios. Pagmatinud-anon. Muani lagi kas pagkamatinud-anon nga saad sa Dios. Unya, sa ako nang gikaingon ha, kung naamoy mga problema, kuan lang, kalma lang, yaampo. Kung isingkahan ka, kung makasingka man pananglitan, igo na. Ayaw na po ni. Kay, wala ka anay maani. Tinuod man na, wa kay maayong maani, anak. Mudako ang problema kung imo pangpunan. Kung nasingkahan ka ni, singkasad ka. Lupig pa'y gipakong mong duha. No? So, anak lang. Si Edith Iramis, maayong gabi, Pastor Gideon. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Salamat, Pastor, sa ako ni mo basa sa akong mga mensahe ha. O niya ako sa ni nga kuanon nang humanon pagbasa nga mensahe ni Edith Iramis. Dunay mga mensahe diri nga ihang gipaabot. Ako sa ni nga basahon mga kaigsuonan para ato anay tagaan pod og pagtagad. Basig do na po'y mga pangutana po diri sa ato nga panag-uban, ato ni siya nga matagaan po og pagtagad. Pero I hope sa ato nga panag-uban ang pulong sa Dios kuan ninyo kanang
nakatabang ang mga mensahe sa Dios sa ato karon nga panag-uban, nakatabang ni sa inyong giatubang nga problema. Si matud pa ni ingon sa dinhi, maayong gabi Pastor Gideon, dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Salamat Pastor sa imong mga mensahe nga gihatag sa Ginoo, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Kay God bless always Pastor Gideon, og sa tibok nimong pamilya hatagan ka pa og dugang kaalam og kahibalo, ilabi na sa naminaw natong tanan. Salamat kayo. Ni Sister Rose Datuon, kumusta mo diha sa Malaysia Sister Rose? Kumusta mo diha? Si Ninit Soliman, wala ay signal diri sa bukid. Oy. Okay ra gyud sa bukid kana mga Starlink. Bisag unsa pa na ka bukid basta kay Starlink. Pero pumpit-upi, labi nagdaghan kayong magtutoy anang usa ka antena, perting hinaya gyud na. Si Alabel Box Maker, maayong gabi Pastor, watching from Alabel, Sarangani. Ay maayong gabi ninyong tanan, no? Dalaygon ang Dios sa iyahang pag-atiman ka na nato. Keep gyud sharing sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kay sa inyong pagbuhat, sa inyong paghimo niini, nakit-an kas Ginoo og panalanginan ka. Pastor, greet ko sa Brad GC, gikan ni Juan Cortez. Oy Brad GC, maayong gabi, maayong pagpaminaw nimo diha. Ako sa nga tagaan og pagtagad ang ubang mga awit mag-alangit kay ang atong oras alas 9:11 sa kagabihon. Ugma wa may klase. Noon na ako'y bisita ugma, mukuha sila sa transistor og mga Bible diri. Doon na to'y mga request awit makalangit akong tagaan og pagtagad. Yukbuan, si Janice Saginza, Yukbuan. Ako sa pangitaon diri ang awit makalangit nga gi-request diri, Yukbuan. Sige. Ato na nga tagaan og pagtagad. Jesus, ning kinabuhi daygon ka, wala na ilain pa nagipangandoy ko kundi ikaw Jesus. Si Wing Al Kaplo, watching from Rauda, Kuwait. Ay, salamat kaayo Wing, no? Salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman ninyo diha sa Kuwait. Kumusta mo? Wala na ko kay kasunod sa gubat sa Iran o sa Israel. Murag wala naman kay mo plus ato ang Facebook. Si Marilyn Oration, imin dako gyud kahimuan sa among kinabuhi Pastor request song gonit. Si Steros Datuon, by God grace Pastor, okay lang. Salamat sa Ginoo. Si Nilda Pasaporte, matud pa maayong gabi Pastor, watching from Taguig City. Si Anali Karina Limpahan Saikon, imin Pastor dako jud kaayuhan kag tabang. Pastor, maayo nga dako kayo namong pasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga mo mensahe nga walay pugong-pugong o lipod-lipod. God bless and protect you always, Pastor. Tagaan ka always og maayong panglawas kapiskay. Salamat kaayo sa inyong nga prayer, Sister Anali. Salamat kaayo ninyong tanan. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Si Marilyn Oration, padayon gyud ta sa pagpangalagad bisag taliwala sa mga pagsulay. Mugunit gyud ta sa Ginoo. Actually, kita mo'y dapat magpagunit. Kita mo'y dapat magpagunit kay kung kita'y mugunit mga kaigsunan, kana bitawng munay giingon nga dunay mga panahon the time nga naakas kaluyahon, dapat maingon ta, Lord, guniti ko. Lord, panalipdi ko. Akong isurrender na kaniya mo kinabuhi. Dumala kini sa imong mga pulo. No? Hindot kaayo.
Si naapag yung mga mensahe dire. Kung naay mga pangutana o mga pre-request, ako ra nang isip dire o tagaan po na to pagtagadon sa may inyong mga pangutana. Sa katubigan, Sa kalangitan ug mga nasod namuyubo sa imong atubangan. Ikaw Jesus ug wala nay lain pa. Wa nay lain pa Kung yukbo nga yukbuan na to. But ipasabot ba wala na tay lain pa nga duulan, saligan. Wa na tay dapat lain pang duulan, gawas lamang sa Ginoo. Sa panahon na adunay problema, bisan sa mga panalangin ug uban pa, sa Ginoo ra gyud tanan. O nang dili na to kalimtan ang pagsimba, ang pagduol sa Ginoo, ang pag-adtog mga tigumanan kung naamo sa abroad. Join mo sa ato nga programa, sa atong pagsimba matag Domingo. O ka mo reply mo sa ato ang panimbahon. Dako na kay na siya og tabang sa inyong sitwasyon nga di mo kada adto og balay alampuanan. simba-simbaon ka, daigon ka, awitan ka. Ang Dios magpanalangin kaninyo, ilabi na sa mga kaigsunan nato nag-share no sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Si Mary Jane Hori Isabala, daghang salamat sa imo mga pulong pastor, dalaygon ang Dios. Sa Alex Ganso Umak, maayong gabi, watching from Sira Bolyonis, Bohol. Matod pa ni Wing Alcaplo, kaloyan sa Ginoo pastor, nahanay na ang gira. Okay. Wala naman god. Katong ako ang gisunod si Naftali man siguro to. Naftali. Wala naman sa wanay gira no. Salamat kaayo sa iyahang paghatag og kana bitaw nga gugma pag sinabtanay sa nasod sa Israel o sa Iran. Kay daghan kayong mga kinabuhi sa mga tao nga kuan nga kalas nya luoy kay tanaw ng mga tao nga gibiyaan nila ang ilang Pinoy-anan kay wala na pud sila Pinoy-anan. Ilang mga lugar dapit ang lakaw sila sa mga deserto, nagpalayo sila syudad, kanya wala sila insakto nga balon. Grabe, kahilak ta. Muna nga kita mga kaigsunan nga naa sa Pilipinas or naaman sa nagkalaing mga lugar nga walay gira, pasalamatan nato ang Dios. Usahay ang gira ang ato orang pagbati kay gitagaan nato og panahon, gi-entertain nato ang mga problema sa. Dili na to entertainon ang problema. Nga magyud na mga problema. Pero unsaon man nga atong naon nagkasing-kasing binayra naman pinalit naman ta. Dili naman ta kumbaga dili man ta kabuot ang atong gisunod kabubuton man sa Dios. Awit magalangit labihan diri lang sa atong programang ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Labihan ba to? Ako okay, labihan no? Ang gi-request dari labihan. Ayaw kalimtin ninyo ang mga pulong sa Ginoo, labi na katong naa sa panultihon 17, naa sa 27. Ang gingon din nga ang taong nasayod sa iyang katakos dili magpatuyag sulti, og ang taong kalma may matuod nga panabot, no?
bisan gani ang hungog mura magmaalamon ug maayog panabot kun siya maghilom-hilom lamang. Tinuod na amo na nga kung naa gani mga kaguliyang, just keep silent, no? Hilom lang. Kay diha nimo masabtan ang nindot ug maayo nga buhaton kung relax ang imong nauna. Relax lang, kalma lang, ana lang, no? Ya mas makapangandam ka kung kalma lang ka, makapadol ka sa Ginoo niya. Ang makapakalma ra gyud nato mga kaigsuonan, kabalo ba mo ang presensya sa Dios Ginoo. Si Edith Irames pa-request ko, Pastor Awit Makalangit, ampinging kinabuhi ko. Ampinging kinabuhi ko. Unsa ning ampinging nga kinabuhi ko, Sister Edith? Pre-request ko, Pastor, bisan akong igsuon lalaki nakagubot ang pagpuyo sa iyang asawa. Makigbulag yun, luoy kayo ang iyang mga anak tulo ka buok. Mo'y pinaka luoy ang mga anak, inanay nga sitwasyon. Ato nang iampo nga dili magkabulag sila o niya magkabalik ang ilahang gugma sa usag-usa, no? Marilyn Oresyon. Si Ramil Aurola, Pastor, maayong gabi inimo taga Biukadan, Teresa Mako, Davao de Oro. Salamat kay Ramil, no? Ang Diyos sa magapanalangin ninyo. Alabil Box Maker, ma-request balang Espiritu Tubig ka. Salamat, Pastor, and God bless. Maria Hilin Camil Ngoho, mayong gabiin, nalit ko, Pastor. Sige. Ramel Aurora, pa-request di ay Kanta Labod. Doon na pa'y daghan kayo mga nag-request dire. Dili na nako kuan kanang mahatag ang uban nga mga request na apay hangtod may kinabuhi. Unya naapagyoy magpadayon to ni Brother Rifat, no? Unya sunod sa magpadayon naapagyoy nag-request diri og kay Jesus, salamat o tanging kay Jesus, Mr. Lucy. Naapagyoy nag-request diri Marilyn Oresyon, gunit. So daghan kaayong mga nag-request, dili na nako mahatag ang inyong mga request kay una sa tanan at sa ato nang gikaingon nay oras ang tanang panahon unya alas 9:22 naman oras na pud sa akong pagpanamilit. So alang sa mga nag-request nga wala nato matagaa mahatag ang inyong mga request, sunod na lang nang mas maayo mauna-una inyo ang pag-request Awit Makalangit para dili mo maulahi, i-open lang yun kanunay or i-follow or i-like ang ato ang programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. O kaha dumduma lang ninyo ang ato ang programa ugma Sabado dili ko ka live pero nang hapon na ako'y klase. Wala ko'y live anang gabi wa po ko'y klase anang gabi ugma to Domingo. O niya siguro buntag o hapon baka na ako'y bisita yan na po may sit up diri sa ato nga programa. So ana lang murag makabalik ang ato ang live Domingo na sa atong panimbahon. So follow lang og like sa ato ang Facebook account ang Pulong Mo Kinabuhi Ko o niya just keep sharing lang yun, no? Share lang yun sa inyo nga kaila pamilya ug ang Dios magapanalangin sa inyong pagbuhat niini. Oras na sa akong pagpanamilit. Actually, gi-prepare na ko ang hantod may kinabuhi pero kinahanglan naman ta ang manamilit. Mag-ambot ta o magpasalamat ta sa Ginoo. Mag-ambot ta mga kaigsuonan na og dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa mga pulong nga atong nadunggag nakatunan sa atong panagahubayan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imuhang pagtudlo kanamo sa mga angay namo nga buhaton sa panahon nga naay mga problema, sa mga panahon nga naay mga pagsulay, kaguliyag, kagubot. Salamat Ginoo nga imo kaming gitudloan kun unsaon namo pag-atubang ang tanan. Dalaygon ka nga Dios nga nag-uban nagatiman kanamo ug paday nag-amumas sa matag usa. Imo kaming gipanalanginan karon sa imong pulong.
Busa takos ka nga Dios among pasalamatan. Salamat o Dios bisan pa sa among pagpamahulay pagpangatulog sa gihapon, magpadala ka sa imong gamanang mga anghel ngadtos tagsa-tagsa kapinoy-anan sa imong katawhan nga nakig-uban ni imong programa. We declare blessing, heavenly protection o God nga ilang masinatian og among masinatian ang imong pag-atiman kanamo. Among itugyan ang among kinabuhi diha kanimo. Dumalaha ang among kinabuhi sa amo ang pagsunod kanimo. We declare blessing, healing sa tanan nga nagpre-request. Salamat Lord sa imong pag-ayo. Salamat Lord sa imong pag-atiman o pagtagbo o pag-supply sa tanan. Even Lord, emotional, material, physical, spiritual. Thank you Lord sa imuhang pagtagbo sa tanan. We declare healing o God sa tanang dunay mga gipamati. We declare salvation sa tanan Ginoong ginapos pa sa sala. Salamat Lord sa kaluwasan o kabaguhan. Thank you Lord sa imong mga mensahe pulong pagtulunan nga among nasabtan. Among itugyan isalig namo diha kanimo among kinabuhi sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,